simrang hilin eh. Hi, hello, good morning. Dari pagpus ng tubangan. Salamat Lord. Dito kong isda. Dito kong isda o magulay ko o bitaw. Adobo, bakong. Gang tamarong. Morning, be. Isda. O gulay. Bawon ka? Bawon mo? First, hindi maligo. Una pala sa mukhaon. Ang kasi ito isda kayo. Kaya naman ko sabihin mo nila. Dang tamarong. Kaya sunod bukan batong. Sunod na pag-isa. Gulay-gulay. So, nahigisa ko bakong. Ayan. Ayan, tumaho. Kabarbar nga ako. Ayan. Ang galing gamay. Nagagawa na din na din. Bakong. Bakag ginaling.
pamahaw mo na ni inahran jud mga bata mo kaon kung gulay kanay salin sa gibawon aruka napoy isdang tamarong ani dang pamahaw karon Friday November 8 taderon hapit na Pasko. Matugay kay nanay Christmas tree. Hapit na mga gazidi ay. Nanay Christmas tree na. Hapit na ang Pasko. Na baka tayo pinaskuhan. Hi, hello. Diyan na po ko sa tubangan. Humalaman ko ang luto. Nagwatli ko nila. O, mga naog na. Naligo naman itong bunso hinoon. Kagduwa may wapa. Good morning sa tanan. Di ay pasalamat dahil kung taga itong nihatag ni Mama Alits o tuki para sa eyeglass. Salamat ka dyan taga. Salamat sa kudak ni mo, ma'am. Hinatantang hatagan ka. Tas kinabuhi. Udahang grasya. Magapapaw sa imong panagdanan. Sa imong ka manghihatagan. Nga mag-share po ka sa imong grasya. Salamat ka dyan. Mag-share po mo. Daghang salamat ka dyan. Di ka magpamison kinsa ka. Kibawa na ka kinsa ka. God bless. Salamat ka dyan. Ginuri magbas. Ginuri di magbas sa imong kamadyo. Nga rin mo. Bisan man to duwa pa nakita sa karong mga idara nga sa itong edad karon wa pa nakita kay langyaw man ka pero kakita ta sa unas elementary pa o high school pa kay murag kuan ka second ka kami first year classmate ni si mo ang kuan mga hod. Salamat kaadyo ang pindya kanunay buwan sa ilang pamilya. Salamat. Nakos lumin sa ligay nagwat-wat ko dari mga naog tong mga bata. Kay mga anto pamahaw. Hala pa ko masugod trabaho maglakaw na kay Bernice man ron. Sa Bernice hapdi na sila. Sa gabi kanina maginahan nga hulti ko naman nagpreparar kung sa silang bawon. Munang diya pong ko sa lamesa. Diya condolence day ko ni Vilma Macabalo. Condolence sa imong binaji. Kaya nagdisgrasyahan dahil mo sa imong binaji. Okay ba? Baon ka lang? Baon mo? Baon ko. Baon lagi sila. Kaniwan siyang mama. Ni Ma'am Yuning Ayok, morning. Salamat ka gusto ng pagsilip. Naway po as sa pag lili. Abid Kadyo, Abid Pans, Merced Family. O ni Jit Mendoza. Ni Jinya Salva, morning. O ni Noel Dominguez diya sa Cebu at sa kay absent. Present ka kanunay og sa ahang mga video. Hinay-hinay sa napagdiningan nga paundangan ako nok kay kuan. Paundangan ako nok sang video kay para kunin ang sa ahang video. Kay pamjo ko okay ra man daan man ko kana ang mga views ginagmay. Hinay-hinay remembrance ning ako sa unahin noon, mingon ko nga sa unang panahon katong mga klasod pa makasildo ko tag 2 months sa pagsugod na sa kaalakangan pero parang yun pinaka months na murag gara ko ng sildo June atod karon ang dollar nag-aginod pa pero okay ra masud mo na dollar masud sa sakadlaw kuan duha sa sakadlaw kalabi Burger, di ana. It nag-imong dalaga. Makapili og isda. Kinahanglan jud ta dani day sa kada luto natay tag tulo ka putahe.
Kaya ang bawon, sudan, gulay, o isda dyan gipili. Good girl. Good girl. First trip ni, first trip. First trip maligo, first trip mukaon. Tara. Pinaunhanan. Isda o gulay ka na, be. Di ka mo ka palaya? Isagdip ka ng lami pagkaluto? Papanin tilaw? Nakatala ko kasi yung ano ko niya. Pait siguro to. Pero diyang sari kaan siya. Sitaw kaon, taong kaon. Papang po ko nakaluto ko, ani sukad, paliya. Kaya diyang mga akong. Pero kinahanglan, gulay na, di nga may karne, mo ni. Na isda. Good. Isda. Gulay remo. Oh, kadingog ka. Gulay na kuno iya ha. Wow na. Sitaw lagi pa isang gulay kanon. Sitaw ralong. Langka. Ada na, sakto na ni. Sikat. A few moments later. Anak ko sa skina. Skina sa Lindabel. Mamani sa kayan ng mga tugtog bilaran. Hindi kan ko gabakli ko ilas. Ang gitabahuan. Dahil ako ng sukat. Dahil ko nag-atang ko kuan. Jeep. Matukos kuan. Optical. Optical kaya ito ko mag-clean focus katong gipadang para eyeglasses. Bunaha dengan salamat. God bless. Kaya buwan nagkakinsa ka ginawa ni magbas nimo. Kita laman taon sa atos dat. Kapitan. Ano yung uba ni kasada. Kapitan. Trabaho kan human. Ako baliw gaway uwan pa ni magbaha. Live. Kaya ko sa isin kaya tamo ko agura magpasami.